Uli na din mi guys. Part. Bali guys. Mga guys. Hapit na Hapit na mi mi. guys. Pauli na mi mga kabrad. Mga kabarad. Mga kabarad. Gagmay naman po ka mga kabarad niya. Ya, mura nag-nixpis ang mga liki-liki. Mga kabarad. Naay po'y balay dito mga kabarad. Oh. Part 2 din yung mga kabrad ah. Part 2. Naay ko ang mga kabarad. Oh. Oh. Pang sakin yung mga kabrad oh. Tawa ha. Mga kabarad. Bugs. Ano yung bugs? Mga kabarad. Na, dinhi na. Mga kabarad. Kung kinsa na iuya ba niya, ani mo bukid nun kay. Ani mo mong lingkod-lingkod din niya. Oh, ani oh. So, hindi kaayo. Oh, mga kabarad. Mga kabarad, hapit na may mauli. Mga kabarad, hapit na may maabot sa balay. Mga kabarad na. Daghan kay sagbo ay tawa guys na daghan lubi. Daghan kayo mga lubi guys. Ay mga kabarad. Oh, napay balay dito mga kabarad. Balay. Mga kabarad. Naa mga kuan mga bulak ko. Ya namay tayo ni mga kabarad. Kanang gabasak ko na mong gagian. Na daghan kayo mga kabarad. Daghan kayo mga sagot mga kabarad. Mga kabarad. Kanang nay kanding dahil mga kabarad. Oh, kanding. Kaya po istriyakin. Kikon bigbasak mga kabrad. Mga kabarad. Naan si nanay ano yung kabrad. Ay, lang kabrad. Di makita oh. Ano si nanay mga kabrad. Si nanay. Nanay na mo kabrad. Ah, si Edmond po. Nanami, naabot ni may mga kabarad. Oh, maura to. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mga kabrad.